Mga kapuso, travel goals ba ka mo? Pila na ba ang imuhang na-check sa imong travel bucket list? Dungan tang mag-virtual tour kauban ang usa ka dabawenyang daghang countries na ang nasuruyan. Siging Desamero. Ma'am Ging maayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta na ka, ma'am? Maayong buntag kaninyong tanan. Okay ko, sir. That's good to hear, ma'am. Ma'am, unsa na nga mga countries ang imong mga naadtuan? Okay, akong countries nga naadtuan is Hong Kong, Macau, Thailand, Japan, South Korea, Singapore, Malaysia, Indonesia, Vietnam, Taiwan, China, US, Australia, Dubai, Turkey, Israel, Jordan, Czech Republic, Belgium, Netherlands, Germany, France, Italy, and Switzerland. 24 countries. Wow! Sana all, ma'am. Yan nakadaghan ang naadtuan nga mga nasod. Ma'am, how about local destinations? Pila na ka mga lugar din sa Pilipinas sa imong naadtuan, sab? Local is about 5. Siargao, Palawan, Bohol, Cebu, Iloilo. Kana sila kung mga naadtuan for local. Ma'am, paunsa ka naka-travel ug ani na kadaghan nga mga lugar, both local ug international? Laagan jud ko, sir. And also, I'm a travel agent. So, every my group departure ako, kung pwede sabay ko sa ilaha. And ang amuang local and international tour operator po, nag-avail po sa ilang mga farm tour for the travel agent. Ma'am, kay lagi no, ubay-ubay gyud ka mga nasod imuhang naadtuan na. Sa mga nasod nga imong nasuruyan na, unsa imong top 3 nga best nga nalaagan? Kaning Switzerland, Australia, and Japan. Kana ang best nga akong naadtuan. For Australia, Japan, and Switzerland, ang ma-feel man gud nako ana nga country is safe ko. So, every time maglaag ko, mas gusto na ako nga mas safe ako ang ginaadtuan. So, kanang top 3 is dira na ko na feel nga safe ko. And the people in Japan is very kind. I love their culture, their foods. Same with Australia and Switzerland. Ma'am, asa og unsa imong most memorable nga experience sa imong travel ug nganong food? The most memorable was my trip last year sa Paris, France. That time, tuyog na ako akong husband and timing na 10th year anniversary na mo. So, and also, sabay na mo pag-travel is among mga friends and nag-photoshoot mi dito. Nag-hire mi og photographer na taga dito. Inilingaw kaayo mi kay once in a lifetime experience lang, so kuanan na mo tanan kung unsa ang mga dapat buhaton dito. Nag picture mi sa Eiffel Tower and katong mga tourist spot dito for 2 hours. Wow, best gayud, ma'am, no, nga makalaag labi na kauban ang imong hinigugma. Ug usa pud sa akong dream gyud nga makaadto diha sa Eiffel Tower. Ma'am, si mo mga laag outside the country, mga pila pud ka average nga mga adlaw nga naa ka dito, ma'am? For Southeast Asia, siguro 3 to 4 days is okay. And then for Europe tours, 10 to 12 days. Ma'am, bilang doon na sa travel agency, unsa imong ma-advise aron mas lesser ang gasto sa laag outside the country? Advice nako for traveler is go to a legit travel agency, as if may mga promo sa airline sa mga tours nila and avail for it. Kay dako siya og save. Dako imong ma-save if mag-avail kang mga ingon-ana. Ma'am, unsa imong mahatag nga tips alang sa mga buot mula agpuhon humani ining pandemya nga mas advisable ba mag solo traveler o backpacker o mas lingaw kung grupo gyud mo nga mag-travel? Mas lingaw gyud, sir, pag group travel. So join for a travel group
ask nimo ang mga legit na travel agency. And kasi pag naka-group package kasi, pag abot nimo dito sa country na gusto nimong adtuan, is nakahanay na tanan. So, ang arrival niyo dito na transfer, imong hotel, imong tours and foods. So, pag abot nimo dito is i-enjoy na lang nimo ang imong tour, imong vacation. Ma'am, what's best about traveling? The best thing about traveling is your experience, meeting new people, culture nila, and matry nimo ang different kinds of foods in every country. So kana pa lang is lami na kay mong feeling, fulfilling na kaayo. Ma'am, every time nga mula ag kagawa sa pasalubong, unsa ba ang butang o lugar nga dili kayod pwede nga muuli ka nga dili nimo madala o maadtuan? Ang dili yun na mo malimtan adtuan is kanang mga outlet store. Ang mga Filipino is hilig kaayo mag-shopping. So before mag-end ang tour, hapit sa mga outlet store, if na ay mga sale, avail ang mga sale. Kana aside from sa mga foods delicacies na makita nato sa ilaha. Kana yun, shopping. Alright, daghang kay salamat Ma'am Ging sa pag-share sa imong travel goals ug travel experiences. Maka sana all na lang gitaan eh. Thank you, Ma'am. Thank you po. And bye. Kini ang At Home with GMA Regional TV.